Bilyan! Opo, Noy. Sa mo, boy? Matod nila. Wala, matod nila. Ako di angay. Pilita Coralis, Pilita Coralis. Ako Matud nila. Taas ba? Taas? Okay ra. Magpanggan sa imong gugman. Matod nila, ikaw dili malipay. Kaya ako'y bahandi na kanimo igasa. Gugmang putli, Gugmang putik. muday pasanggi. Mo'y bahandi, labas sa kulawan. According to them. Matod nila, andun lamang sa iyong gugma upang dili malugan, dili magbati. Isa sa Kung sa gugma mo. kay unsa pa'y bilin kinabuhi. Kung sa gugma mo ihawan, inaku agin ka moto sa mga pagtabay. Inaku nga dili damgo pasari sa gugma mo. Sige, kung Sahay Che. ngano dapat ko ikaw. Ganang mo dyan ko niya. Oh, dito no, tinood. Relate much. Sa ako Ibigay ko niya. Sorry, no. Sometimes, Never. never mind. Pretty
Anong feel kayo ni Gino? Yun din. Galit. Kaba naman kung pasyangalan, Vivian. Oo. Ayan. Reveal na. Vivian. Vivian? Itong Kinsa secret. siya. Kinsa, Vivian. Ah. Kinsa siya. Vivian. Na-reveal na. Grabe Reveal na. kami ka-relate. Na-reveal na. Gireveal. Kinsa siya. Vivian. Nabasa yung cellphone teacher. Pero sa Oh, totoo lagi? lang, no? Lagi, Jud. Nang nag-post bitas ng picture ng babae, dagang nga comment sa musilingan. Gang, parera lagi mong dagway. Ay, ko sa meaning. Ay, ko pangit Oo, nila oo. yung type. Di jud siya makakita. Dila na yun siya. Ay, nakita rin ako. Marag yapon. Pati kinig na yung mga type. Dagan yun ni comment ato do. Nag-post atong nga time ba? So, din, nagawas to nga picture. Amo nga, mga silingan ko na mo. Mga kwan. Gago, parera lagi mong dagway. Marag gini ma-afford sa yung type. Pati now. Meaning nga wala gid siya kamugon sa imo. Lalala. Oo, ngita man siya. Ngita Xerox. Ang original gid yan, dili siya Xerox. Ito nga tayo, pero bata pa gid siya. Ngita siya Xerox ba? Dito siya ito nga tayo, bata pa gid. Guwapa kay lawas na ba? Iba. Basta sexy. Guwapa siya lawas. Oh, hinatap mo lawas sa ako. Ako tinawag ko ng anak. Oo. Lagi. Lagi. Pero pare-pareha na daw yung profile. Expression sa daw. Pero meron yung daw. Pero wala lang to talent sa amin mo. Wala to nga. Nga to. Nga. Dato may ako sa Las Piñas, tago may siya. Ato pag ato na ko te, ato man ko sa ilang balay. Tago siya. Ito siya, hawan akong baso. Oh, cheers. Tagay, layo as welcome oy. Wala basta mudagan lang ang NTR, mamantay lang. Ay lagi ko pa magitawag pas, kaya di ko kabalo. Ay kabalakan, dagan na yung tiaron. Dagan na ba? Dali ranay. Sure ba? Pusa, may pauli lang to. Pagabot sa balay, ang akong asawa, ang ipamungtan ko. Di mo ang kalimutan, nay. Ayaw na untak ka ng imong bunol sa paghihitumban. Kamaayo mga sito, kaayong ihambak, kaayong isumbag, kaayong kuluto. Nakita ninyo? Galing, may respeto lang ko. Hindi mo sa papa si Papa? Kaya katong malaking kanimong ibagi, ugangan ko kato. Ang palitan na kaginagdok, pusa, may pauli lang yun. Magunay mo, tuko ka magunay mo lang. Pagabot sa balay, ang akong asawa, ang pagpamutan ko. Kawawa sa bunol, matumban. Tuig ka na yung TL, 8 na nakaroon. Sunod to, 7 kami. Sa oras magsara ang inyong Quarter to 7 pa ako. Si 7 pa lang eh. Quarter to 7. 7 pa lang. Quarter pa ay 7 pa din. Imagine na lang tayo pa kumuli. Ako madali. Ha? Madali ka? Madali mo? Ako man kayo magaling. Tayo pa kumuli. Ako madali. Ay, pagdali. Ula, mo dito matuhog na bitaw ko. Tagay mo. Mauna mo ay, hindi na ako manhipos. Inday. Sa'yo pa gani, Inday. Uy, Thank you. bakit to 7 pa man?
Put ka ni mo ako lang sa kurasa mo ako sa musina do. Tagaan ako gusto yun ako sa sariwan. Pero Butakan man ka diri la city man gud diri. Ha? Kani diri nga area. Before ni awa ko di 7 ba. yun? mahaman ni mo nga mahanap ko. Size 50 pa nga. No. Yo, mo curfew naman. Mahanap man ni mo papa. Kanya na. Sinip ate. Kanta Carmen. Kanang kanta gwapo ba? Ayaw nang binuang kanta ba? Ayaw nang binuang ko. Di man ta master. No, oo. Study kay kapo ito. Sige ro Ayaw nang hinubog. Ikaw wa kay study ba? Unsa lang na.